dili na lilong mga igsoon sa atong panahon karon ang mga dagkong hitabo nga trahedya tungod sa kalit nga baha, tungod sa linog, tungod sa kusog kaayo nga mga bagyo. Naanad o nakita na nato unsa gayud kagrabe ang mga katalagman o mga disaster nga nahitabo karon sa kalibutan. Mao nga sa atong pagbasa nining ebanghelyo, pagkadungog nining ebanghelyo karon, dili mawala sa atong panumduman, ilabi na kadtong nakasinati nining super typhoon, nakasinati sa kusog nga linog, nakasinati sa grabe nga flash flood, nga mubalik sa ilang hunahuna ang maong mga hitabo, kay susama gayud ang giingon ni Jesus niini, nga diin wala damha niya nikalit lang pagkahitabo kadto, wala kapangandam, wala nahatagan og dakong pagtagad, dayon niabot ang trahedya nga gani nakasakmit sa kinabuhi sa uban nga mahal nila sa kinabuhi. Nahimong traumatic ang maong mga kahigayunan. Ug dili lang siguro nga tungod sa trahedya, ang kamaturan sa kamatayon nga diin naa makita nato nga dili gyud nato matagna. Ang gingon ni Jesus nga duha ka taong nagdulog, gikuha ang isa. Ugma maoy death anniversary sa akong nanay. Ug dinhi tinuod yoy kanang nasinati. Dulog sila sa akong tatay, unya pagmata sa akong tatay, naglungag na siya, unya human pagbalik niya ngadto sa higdaanan kay mangaon na sila, namatay na diay akong nanay. Di nato matagna. Mao na mga kaigsunan ang dakong kabalaka sa atong kinabuhi. Nga naagyo di ay ilabi na ang pag-abot sa kamatayon, ilabi na usab ang pag-abot sa paghulagway ni Kristo, sa pag-abot sa second coming sa anak sa tao, sama sa panahon ni Noe, sama sa panahon ni Lot. Di inaagayod katong pagkakalit nga dili mapangandaman sa tanan. Mao ka na ang usa ka kinaiya sa second coming nga makahatag ka natong kabalaka. Uban niya na mga igsuon, kini siguro dako natong pamalandungan. Unsa man ang nakapabalaka kanimo nga naamantay mga kahingawa sa pagpaminaw o pagtan-aw niini. Kana bang tungod sa kasakit sa disaster nga nahitabo? O tungod ba kay wa gayud kita nakapangandam niini? Mao nga nindot nga atong lantawon nga kasagaran ang nakapabalaka nato nining mga hitabua tungod sa atong attachments sa tanan nga naa sa atong kalibutan. Kanang mga attachment nato sa atong relasyon sa usag-usa, attachment nato sa mga butang nga diin kung pwede pa lamang ato yung balikan aron atong mabitbit sa atong paglawig o pagpadayon sa kinabuhi. Mingon bitaw si Jesus, hinumdumi ang asawa ni Lot. Unsa may natitabo sa asawa ni Lot, no? Mingon na si Lot nga, managa na kita, no? Ayaw og lingi. Ayaw og lingi gayud. No? Pero ang iyang asawa sa ilang pagpanagan, nilingi, mao nga nahimo siyang biktima sa maong trahedya. Kay naalagi itong sense of attachment of our lives here on earth. Ang advice gani ni Kristo, kung naka sa taas sa atop, ayaw nagnaogoy. Tanawa bitaw ning sa baha. No? Nana sa second floor, na flash flood. Unya, tungod kay bag-ong pinalit ang TV, ninaog kay kuhaon ang TV. Na
naanod uban sa TV. Kanang mga punto nga din kita na murabag nahingawa nining mga kalibutanon nga kinabuhi o kalibutanon nga mga butang nga diin tungod niini mao kana ang atong gihatagag prioridad nga panahon sa trahedya, panahon sa mga kahigayunan nga naagayod ang atong pagtan-aw unta sa unahan, nipilit kita sa atong kagahapon ug sa atong mga relasyon ug sa atong mga butang dining kalibutana. Mao na mga kaigsunan nga diha sa atong pagtan-aw pamalandong niini. Una sa kamatuoran nga wala kitay kasiguraduhan sa atong kinabuhi, apan dili unta kita mahingawa sa atong kinabuhi kay tungod ang atong paingnan didto manggayod diha sa pagsugat o pagkighimamat diha kang Kristo. Nan uban niya ana hatagan natong dakong pamalandong karon sa atong kinabuhi. Unsa man kaha ang atong mga lantaw sa atong mga attachment sa kinabuhi. Sa pamilya, no? Diha sa trabahuan, diha sa mga plano sa atong kinabuhi, nga gani usay mo hangyo ta, Lord, ayaw lang sa kukuha aron, Lord. Nganuman, gamay pa ang akong apo. Lord, ayaw lang sa kukuha aron, daghan pa kay ko'y plano sa akong kinabuhi. Lord, ayaw lang sa ron, moabot ra lagi na, pero kanang unya na o mapahimutang na nako ang akong pamilya. Kini mga butanga mga kaigsunan, usahay ang nakahatag og kahingawa nato sa paghuna-huna sa second coming ni Kristo, sa paghuna-huna sa kamatuuran sa kamatayon, nakahatag ka natong kabalaka. Apan ang atong ebanghelyo muhatag unta kanato og paglaom. Asa ang paglaom? Diha gayud sa pagsalig kang Kristo. Nga siya ang paingnan sa atong kinabuhi ug ang pagpaingon nato sa atong kinabuhi sa iyang kinabuhi mobiya man kita nining kinabuhi apan nakasiguro kita nga naa kanunay ang kinabuhing walay katapusan diha kaniya. Siguro, daghan ka nato, sama sa apostoles. Mangutana, asa man na? O mangutana, kanus ama na? Maingon si Jesus, kung asa tong mga patay, tua ang mga agila, tua ang mga uwak. Napasabot niya na, nga asa kita, nga naapay kinabuhi. Naadid to gayod ang mga kahigayunan sa paghitabo nining gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. Mao na nga pangayuon nato diha sa Eucharistia karon nga hatagan kitag kaisog, no? Ang kadaghanan biya dinhi na simba no, mga senior citizen no. Oh. Kay mao na ni atong lingaw sa kinabuhi. Pero pangayuon nato ang kaisog, no? Ginoo, ikaw may tag-iya sa kinabuhi, ikaw may nasayod asa padulong ang kinabuhi diha kanimo. Atagi ako sa dakong pagsalig nga bisan asa, bisan kanusa, o bisan unsang pamaagi, hinaut unta nga ako mas attached kanimo, nga akong padulngan kaysa mga kabtangan nga akong gihuptan niining kalibutan. Amen.